Buanga Peninsula, Northern Mindanao, Davao Region, Soc-Sargen, ug ang Bangsamoro Autonomous Region and Muslim Mindanao o BARD. Tungod niini ang mangnuan ang mga nagpuyo sa nahiskutang mga lugar nga magpabiling igmas ug pangandam ang posibleng epekto sa nating mga pagkulat ug baha. Apan gawas sa extension sa Tropical Storm Johnny, magdalsab og mga pag-ulan ang southwesterly wind flow ug localized thunderstorms nga maapekto sa Negros Island Region, Lanao del Norte, Misamis Occidental ug Palawan. Gilantaw sab nga mas mausod ang epekto sa Tropical Storm Johnny tungod sa southwesterly wind flow. Busa gilantaw nga magpadayon pa ang mga pag-ulan sa nagkadaiyang bahin sa nasod sa nalisunod pa nga adlaw. Busa importanteng padayon nga mag-monitor sa mga update gikan sa DOE ug Pag-asa. Kana ang pinakabagong weather update karong adlaw. Samtang today in history, mga higala ni adtong Mayo 28, tuig 1898, unang gipakita sa unang presidente sa Pilipinas nga si Emilio Aguinaldo ang bandila sa Pilipinas. Kinisiman sa kadaugan sa mga Pilipinong revolusyonaryo batok sa mga Kastila sa Cavite. Ang maong bandila nahimo simbolo sa kagawasan ug panag-iusa sa mga Pilipino. Busa nila ang Mayo 28 matag tuig isip National Flag Day sa Pilipinas. Hangtod karon padayon ang pagtakod sa bandila aron mapahinumduman ang tanan sa sakripisyo o kagawasan nga gipaningkamutan sa atong mga bayani alang sa nasod. Kini si Zafanaya Burgos, ang inyong student journalist gikan sa Ateneo de Davao University, nag-uula para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas. At ang dugang pang mga balita sa pagbalik sa PTV.